NANI?! Ayas pasayro diri oy. Init na kayo ba? Hapit na pong paniud to. Asa na ka mga pasayro ani ron? Kinsa man ka? Sus lamian nimo. Kalit ra magsakay. Masayro ka wala? Kita bitaw kang nagtorno ta dire. Oh, sakay gani ko. Unya mo tanay day ka og ginaog lang nimo nang tiil nimo. Ba o. Di inaog. Oh, kanay mong kamot basig asa na padulong. Ayas pasayro eh. Matay ka dako ba ni? Sakay ka? Sa pagtanaw nimo, musakay ko dili. Amo sakay gid ka kay nakasakay naman ka. Boss, dili kita mabirahan ani. Ay sa boss. Pila ka kilo? 80. Daan ra ko oy. Delikado ni sa dus mo. Dito ka slayo. Dito. Ma'am, tiil mo ba? Ay lagurog tanday no? Ay, sorry. Abi na kong career ba? Doon na kulang, larga na ta. Kulang maghangin mong ligid. Sakto na sa air cleaner mong niya ko. Ala pre, pasayro na. Ana may sabaka oh. Kay sexy. Dili ko. Di na ko bete na nga babae. Excuse me pwede pa? Pwede po dia ka sloyo. Kabit lang dia. Yeah, ang space ba mura nagsugbaan og sa kabuk bangos. Kaya pa na lig-on pag centerbolt ana. Sige, sakay ko ha. Ay buglihok dia kay mag-check engine ko. Boss, unsa man nga dili ala check engine imong tirada? Akong gitry ang shock ba, ug di ba ka buto, bugat na manggod mo. Iingnan bitaw kag mo larga na ta. Mudugag pagyud ka. Ikaw da mga nasa likod, okay ra ka? Nindot ra man day sakyan. Murag kabayo nga way sakang. Grabe pud ka ma'am. Uy, motor biya ni, di man ni kabayo. Boss, murag iwi mangguro nimo kanyo to. Ako nang gituyo para sa panghon niya ba? Yeah, pwede pa mo sakay. Ay, sige. Ali na. Boss, naka ni kasiguraduhan niya akong pagsakay. Basta naka sa akong mga kamot, di gid ka maunsa. Ay, basin pwede na ta mulakaw. Puno na kay tao, basin magulat pa kag isa. Day, ayaw day. Bunit diri hagbay. Na. Sobra naman na day. Natuok na ko ba di agunit ba o. Na, ang imong isang kamot diri ara na. Kay mulakaw na ta. Ay nag number 4 day kay. Normal lang ba kay hawi kay steel. Bugat ba kay steel o. NANI?!